Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang unang pagbasa naghisgot nga panglutos ang mga magtotoo. Gisugdag patay ni Saulo si Esteban, niya panglutos, gipangpriso babae ug lalaki. Niyag musupak-supak yun, patyon. Unsaon kaha niini pagsinggit o kalipay kung lutoson ta? Kamo diha, ganahan mo mukatawa o naay gustong mupatay nimo, naay magsigig lutos. Hadlok bang gani tag kana ganing hisgot-hisgutan lang ha. Mura ba to galagot nimo, mura ba to kapatyono nimo, mura manggay tag kulbaan. Unsa nakahakon naa na gyud ang mga nagdag, mga espada, mga pusil kay patyo na ka. Muna nagkatibulaag ang mga magtotoo didto sa Jerusalem. Apan kun atong tanawon, mura hinuon sila mga mga kayo ba nga naigo sa tubig ni alibwag ni siga na sa didto sa laing lugar sama ni Felipe ngadto siya sa laing lugar. Nagsangyaw na sa siya dito nga maisugon o puno sa pagtuo na apagyoy gahom. Daghan kay mga tao nga nituo niya. Pasabot di ay kini di ay kalipay nga gipasabot dinhi nga isinggit sa mga tao mga igsoon dili di ni siya kalipay parehaning atong kalipay nga masinati nga magdiskota, magparty, mangaon, magdit-date sa uyab, dakog sweldo, makapasar sa board exam, ma-promote sa trabaho. Kanang mga kalipaya, gitawag na silag mga salingkapaw, superficial nga kalipay. Ang tinuod gid ang kalipay, kana gyung musaksi natas kamatuoran sa atong kaluwasan. Sa mas gibuhat sa mga apostoles nila ni San Pablo o mga kauban nga bisan bitaw og mag-atubang natas kamatayon nya ato gyung padayonon ang paghisgot og pagsabuag sa kamatuoran porting lipaya nato ana kanang gagikan gid diri sa ilawom ba usahay nang asamad imong naong nangaguba imong naong tungod sa bunog sa mas nahitabo ni Hesus nga di na bitaw naong siyag tao pero nipadayon siya. Mao sad ni ang gihisgutan ni Hesus nga niingon siya diri ang mutuo kanako dili na gyud mamatay. Kini manggong kinabuhi equivalent ani niya dili lang kaning pagginhawa. Life also means happiness. Aw mohisgot si Jesus nga dili na gyud mamatay duhay meaning ani dinhis kalibutan dili mohunong ang imong kalipay o ang imong kalinaw nya og mamatay na ta kanang mubuwag ng atong kalag sa atong lawas dili sa ta maimpierno adto gitas langit ang kalipay na gyud nga way katapusan nya unsa may sikreto motuo ta ni Kristo. O kinsa man tong mutuo ni Kristo, magsangyaw, magpuyo siyang kinabuhi. Gilingay mong tupad ina andam kang mamatay para ni Kristo. Nako no. Kamong mga asawa, kinsa ninyo ang andam ng mamatay para ni Kristo. Kanang di gyud makigbuwag sa bana bisag yawan o na kaing bana. Sige ra gyud. Congratulations ninyo ana. Mga bana sad di gyud mo yaw-yaw sa asawa bisan pag magyaw-yaw ang asawa gikas buntag hantod sa gabi kana maunay nituo Ginoo. Ngato sang mga politicians karon kinsakha nila ang dili mga palaaway kanang kusog kaing moantos nga bisag dauton, bisag daog-daogon, bisag sawayon, padayon nga mubuhat og maayo. Kinsa karon nila Team Marcos o Team Duterte. Hinaot unta nga makapili na ta.
atong pilion kanang kusog mo antos, kana bang muhatag og kalipay, dili kasamok, dili kabugat, dili kalagot ang ihatag ngan hinato. Og kinsa man ni mga tawhana kanang magsigig yod og alagad sa katawhan, way pili dautan og buutan ilang alagaran, dato og pobre, labi na gyud ang pobre ilang alagaran. Una, mamili ta, ni abana sa team Duterte o ni abana sa team Marcos. Ug asa ta makapili gikan sa senador hangtod gyud sa konsehal, kanay atong butaran. Nya kinahanglan guided kita sa Holy Spirit. Nya kun ato nang mabuhat, makatampo ta sa kalipay sa atong kalibutan ug makaingon dayon ta ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Nganuman kay ang naglingkod sa atong pangagamhanan Dios non maalagaron ang kinaiya, pulos maalagaron. Pero ang makalingkod gani sa atong pangagamhanan, pulos mapahimuslanon, mga kurakot, mga kining gitawag natog mga hakog sa gahom ug sa bahandi na alaot jud kay taani. Muna iampo nato nya ato sa giyong tinud-on pagpili karong umaabot Lunes, no? Pizza 12.